maganda. Di mamuali mo dali ang samat. Oh, ilaw ma, di ginamlali. Mao ilaw pa nga na ibigama. Di ang Lubot. Bintana. Di man pwede o kuan apil sila. Kuan man, doon naman. ayaw, dili. Kapilog ka o ni pakpak sa pipino? Oh. Ha? Yeah. Nakuha ko? Wala ko na apel? Na. Ba ra nakitaan, mura kag gakuan. Mura ra kag katong mukbangers nga gi taga gawas bitaw niya. Ihangad Mura gamay. gi torture. Torture. Labi to na katong Wala dan. mukbang nga gi torture, gi mura gi torturean siya ba ug di siya mukbang. Sikat pa kay siya. Kaya mo to. Ano man mo torture niya? Ay nasa likod to niya. Logas pistol. Di pakitag lang mo. Mami ka ba na sa ano? Gito yung Islaan. Lami eh. Daghan kay sa at tinuod yun. naundang naman. Ano ko? Tura niyo. Dere mo kinanan oh. Aha, mo gipalit chorizo. Aha, mo gipalit ng chorizo. Ilaan din nun siya. Mura may makon, hindi man kumakawakaw downtown. Hit ko. Wala kayo lagi siya giluto. Luto na kayo. Hindi lang pagod. Luto na kayo sa kabukawan. Ang ana din ang lasa niya. Kuan naman gay sa kuwenda. Wala na ka nag-uwi naman siya dahil. Sa lamin ko tong. Ayun, ito ang libre. Oh, Chris. Yung mo na si Juan, ang Dr. Fernan, ito? Ayaw ko ito lagi. Biyahe man siya. Masya do. Nalay biyahe di ay? Deliver siya. Kasi ado. Ayaw na. Kailangan ko na ni ado. Apo na. Apo ko. Si Ado, bubuk kayo. Suraan ba suraan? Bubuk kita si Ado. Mugo lagi. Apo siya. Kita na pud may ganiha first mo ni Dilson. Nakita na ho ng Israel. Wala. Ihangad ay na siya. Pila na may paghangad ana kani. Ana alam mo na siya di ba? Tara. Ana. Kinaan bitaw dili ka inganyo jud. Di ba mo naman siya mukhang di sila. Dapat tuwan ka. Ano na? Oh, mukbang ka kanang ASMR kay kuan ka. Puta ko. Ito? Iniginom? Unsa? ASMR. Napay luto ito. Ako pa. Hindi na ako buka og shrimp nga daghan. Isa ra ka buok mo ang nice. Nama. Di na kay wala man. Isa ra ka buok. Clear ga sa pag Ay, niya. blood ko. Kusog ka kay si Claire mukaon. May luto. Yan. Abot mo bisita ma. Kisa rin me. Ito na ako ng kuan. Ni Pedro. Papa nimo. Sabi na ba ni Pedro? Mo na sauce niya dyan? Buk mo ni. Sauce na sa Senyor Pedro? Ano na to? Doon ka kay Ano na. Arte papa ni mo na. Arte ho na. Si Kuan lagi si Kuan kay dima arte ho lagi si Annabelle. Nagbo din na. Nabil nga. Ate ko si Papa kay mo yung kadat agyo. Mayroon mo. Ah. Baew ka na lihok na. Mura sila na. Na era siya. Olimpiado siya dai.
Imo mama dili. Imo mama dili. Oh, na ni. Yun, may pagkaligyan. Nakita ko, ma? Nulay man ikaw. Ayun! Makitaan na ko ng kuan, ma? Mga basura. Sige, ipakita. Hindi na ako kabala sa pagkat, day. Yeah. Gad, pwede ka tigkat. Pero man ay ha. Ay, naman sa akin lang, damay ako, paghanti mo. Girl, come on, girl, girl, girl. Mo lagi ba? Girl. Nagpag-check mo doon. Dami ang senior Pedro, no? Buwan na. Pili na ka. Ah, kuan, girl. Marinet. Ay, okay naman po na. Eat kami, go girl. Ano mo? Dili, may presko. Ay, oh. Ay ko na naman bata kay Shantiyo, man Shantiyo kanina mo pa ito sila. Hindi, pangan, Claire? Shanpiyo, Claire? Ang pangalan Shantiyo ba? Yan kanina ko niya. Ako na Naray mo piyo. Sean. Ano na piyo? Madipay junior mo muna ni store. Anak ko na. So, para dito, royal at para hubog. Royal yan. Dirasyon. Gusto niya, parang dipindi na bata. Ito, dipindi lang po pa dako. Pareha mo mag-cake. Pag kataon niya, buwan ko yan yung mundo. Isa. Sila na dito ah. Ito, yung Ano pala. yung luto niya yan ni Mega? Ito yan, sana. Ayun, ma, nakalungkot ko, ma. Bulat ni Jan. Ay, di ko mukha na yan. Kaya nagkagaling po si Jan. Di ba sa dito? Girl, dali, girl! Dipindi lang. Uy, kisa ni isaw. Kisa ni isaw. Dadan, eh. Sa unsa po eh. Pero mga diya ka rin. Isaw. Nay. Ano may baka rin? Israel mo nang gagawin na. Gadan di ay. Oh, Wala ko ga. Kuan. Kuman may gagisaw gani ha. Day. Sa'yo ba? Okay lang. Di man si Chris mukha ni. Gusto ko tingnan eh. Vitamin ako siya. Ito. Yun siya. Yun lang siya. pinipin mo mga bata sa dako. Muna mo naman. Natali lang. Muna, mangga. Ipakita ko siya. Ito di ko bitik. Palitan mo. Chami, girl. Chami. Ayo, take may ko sa binawong. Di na na. Yes. You want to eat? Girl, eat, girl. Ang kaya ito bata kagawa. Tuyo dong ha. Malipay. Paglingkod. Ako po bigla ko yung mga ipagdali ka muna ko. Utaro. Dangog. Butang tapos pagabog, bigabog. Ay, magpagyan na, Kuya Brad. Patag. Try. Ini mga bata kaya ako lang ito mo bilang mo. Sila. Lover kayo. Nandito kayo. Pwede din siya maglangas, day, no? Di bukan mo siya. Kung kuan ba, dadon sa sakinan. Bukan mo siya. Dilaw, get out. Ako sa dito nga. Palit mo ni Claire. Palit ni. Kayo, di ka na. Kami kay straw daan ba? 5 ka buo. Hindi. Oh, tayo. So, then, eh? Ginasinda. Mustro de mo masuyop di sa. Oh, straw. Balik na kita. Straw bitaw ni daan. Next to. Abi ako butangan pa na siya straw. Juan, nakataho. Para saan na siya, oy?
Masarap di ay. Wala yung laing karong atong palitanan so. Yeah. Dugay siya kadto. Ano po? Kapag ikuha nga baso set man day kung pwede. Yung kung kana na lang wala lain. Tapuan mo 50 kape lang. Ante, ay dyan, ani, ingat yung bata, ni Store, adong, oy! Suko na ba na sa dyan? Ingang mo. Sa ano pansit naman. Ito ah? Ayun na, patawagan suko na ba sa dyan? Dahil mo rin na kay maping sa bata mag-ibuli siya. Bisa bata pag ibuli na. Wala siya na ho. Pari, hugumukoy na sa kami pa na kay Nasir man na adong man. Pila ni Steve, kada suro ng isda. Wala siya na. Humukoy, gamay pa ka. Mabuli. Ano, maglingkod ang kalsada. Kanang siloklok. Kung na may tao, ano, mulok-lok, may itong puno at haligi. Mao lang luklok mo. Asa ba na si mga bata laki? Usaya. Katong Na, hiloklok. Namoday na? Namoday na? Luklok ka nung na, anak ko. Natingnan, bitaw ko kay ang tawag na tiyali kay Paul, di ba Paul? Paul din siya, Paul. Imong ang daan yun. Madadang yun. Wala ko makuha itong bay. Dili, oy. Kung pwede Pero di, pero di na ako mutawag o giran eh. Kana naman, agaw. Ako'y original na kaniya to. Niabot ko kung sino agaw niya po itawag ng mga tao. Giron. Lirahan mga tao. Para magugbo sila na kay giron so naman na. Ug dili mo tagad ba kay di man jud minaw. Kung siya kay Giron, manggol, bulok mo. Binay tawag din mo kay Turang. Ano na kurang isa pa. Kurang na na. Yaya pag tuwa kinunhan kay mga tanong siya. May akong angga itong bike kay susuya. Giron. Eh buang mo to. Buang kay ang tawag ay bila ate no. Giron. Abo ay ano yun. Buang ni kuan man may kanang tawag. Dili kanang Girl! amo na panan ba kay magbilong-biloan mo. Mga bata ko pag sa mali. Kana naman Kay siya. sa man mo. Favorite oh. Sila na. Buang dili ko Pero yun. sapong naman yun. Ay, nakalusog na na. Siya naman ni Kasi ikaw niya pa, katukuan, hanggang ito. Ano na, painom tubig. Ayaw na pa. kurang ang kanang Nami, puno na siya. O kapag Kuha, kuran. ang anang kanang kurang kay magdadaog kanang bag niya kanang ko Buang na. Sugay mga arte. Kurang. Gusto sa Sugay Diyos. mga arte. Kurang mo ni. Kurang mo rin na dunggan niya kanang siya. Mura jud buang Hello, kurang. ano mo na yung grado do? 75 magkajud permit. Abot Hi. Hi, come on. Come on. Ano. Come on. Hi. More Si cook Papa like mo no? una na og buang. Ayaw na. Una mo na si Papa ang sugsog. Pareho. Diyos ko kitik niya. Baba na grado. Dali, are. Kuan kada ko ana. Hi. Hi. Kini tarong pangan. Na-honor din na si Balanday, no? Yung kuan na para sa No? Disneyland. Adi ko masugot. Malingaw. Stop it. Kusog din naman. Ay, dili Sa ka. bata. Piyo mo yan. Anan, piyo. Si Pio gutumbay kay sa una kay Angelio mo. Ganun piyo may paani mo kaya kay. Sanahan na dula. Mubuong po siya. Mubuong. Niya same piyo. God. Kapasadara sa mga bata nga mga santos mga balito mo. Doon po doon kanang birthday ni Cynthia po. Manamay. Padong ay doon na ba kanang Madara na bitaw. mabutan man. Bitaw na. Pag inara na spoiled na. Para si Libra mo mabito kay sa una karong kinabutan man. Oh, basta spoiled na, mabutan na. Nabutan si Libra man. Kay baw, basta bright po na. Oh, kay baw. Girl, si Iman kayo. Unitype mo sa YouTube. Iman ba Iman? Igagamar Ben.
Ano advertisement? Yung subscribe day ka. May comment man siya kuan ho balik na karon. O ka ng mga manay mo comment ka monetize. Yan. Oo. O na may mga nga please like comment. Maka-like ka kanya mo. Ayun. Pero kung dagan na comment lang mo kuan man na into subscriber. Dahil pila ka comment kita. 7,000 subscribers yan. Tapos ikubalin sa 1 subscriber. Okay? Ano ba? Dapat Comment og nakay. 5 ka. Subscriber. Di man. Conseng. Hindi ba masangang naman mga comment. Ang comment kayo. May bawa ko kabag pila kabuk ako ng comment. Kung kasut kay sika sa TikTok. TikTok niya. Ga kuan siya ga vlog dagan na siya viewers on yo. 1,000 na kapen iyang Followers? subscribers niya. Yung dangan man niya. Ano man? Daw niya. Hago daw vlog. Nya. Sa TikTok na siya. So kung Bud siya. namonetize na. Ba, basta na monetize na. Ina. Wala siya viewers. 700 up. Bantay ka magkapitra ko kadi ah. Ang viewer? 700,000? Ano ba? 700 up ang 700 agad. Ang viewers. Ato ni. Kikinunhan pa rin ang post kay naka-gain siya. Wow. Kuan 100 up. 200 na views? Yeah, 10 comments. Yeah. Dan ako to. Wala kayo ibang game. Ha? Ha? Ano oh? O mangga din na. Oh. Uy, asa man to gibutang ko? Taga hibo og cake. Kuan uyan. Di man good kuan na Masuyap ba? day ko nun ni Sita. Masuyap Kay cake pa na mo mga Masuyap ito. bread and pastry ba na sa buong YouTube. Dapat yung kung sino to. I make cake for my mom. Birthday cake for my mom. Or birthday cake for my daughter. Wala ba? Kung pati mga sike kay di kayo kuan man. Dili kayo kusog mo kay daghan naman guday. Tapo. Nakasway na ko ka-wet cream lagi. Ha? Naka-wet cream ko pero ako lang na cream. Yung mga batag sa kaislay. Ano maangay. Kaon mo ba? Mana kagkaon na? Mana? Napano mo? Ha? Ma? Nalagang. Oh, dahil so short. Basta, yung pala ng lulong. Son, bata Edelson. Ginoko. Aba na gunang imong anak, oh. Gitan ora ni Edelson. Ganyan nga anas kinababuan, ganyan na. Wala. Kinababuan? Kinababuan, ganyan na. Hinahaw siya. Kumaon naman na. Masagdaan na ni Edelson. Nya magkuan makuan na ana. Ano? Pintog pa. Ringgirin ako ro, ringgirin ako. Kapuy. May pugnaw. Bright yung ka. No. Kailangan ito bright. Katong ako ang apog yung isa. Mm. English speaking nga ito. Oo. Kasi Nagkinsa di ba? Dito ka kung ano. Ahong kiim na. Ano eh, kateres no? Makasabot man siya. Oh. Nga na agani ko. Matay ako gatat ko ni magalisod ka. Ano kira? Uy. Mangayo ka ni ha? Ah. Kuha na eh. Ko adyo na pala adyo. Kuha na eh. Ato. Naanad na ko. Naraba na 150 raba ng isang sanilas para suod. Naba. Pagtawag ito mo ba? Ang gipangita to sanilas nga brown ba may kay ang ihatag ni kay dili madaot isang tiil ato. Ang pikas nga brown ba? Abe ko kuano, wala ka no balik man to. Wa lagi. Diha naman to. Ano ka to? Ano man balik kuan ni mama ha? Kuwaon man ako nga. Wala dito na to gibutang.
Nawag usaman ato kay dumas-dumas ni nang huli ato. Palitan mo itong sinilas ni Ibe. Na, karbuhon na itong mga guba. Jesse. Uy, sa agat, girl. Ang ulay, pabutas plato na ihatag sa mga apo na niya. Girl, in ka, Di girl. karingkik lang ni ko eh. Ay, lagi ba mo po makakasa. Na may islice ni Bilin. Mga ayo pag kuma. Wala eh. Mga bata. Guys, ang kicks. Nag-control ko pero di sa karon kay. Kasi hindi gamay. Kinsa? Interes? Muni, ligo, ligo. Cake. Yummy. Nalagyan pero Kuanan, mahadlo ko ana mo kuanay mo daos-os. Naliguanan. Ibutang sa planggana ba mo daos-os. Di ko mo adun kay Pagluha, gadyo pagluha. Damay. down day down. Sit down ba? Sit down. Ah, Yummy okay. cake. Makitaan ko ba di ba? Kanunay ka makitaan mi, nakastunga. Apil ato nang labay ato nang. Ano man? Labay ato ba video. Na nabuang na mag... Mutag. Ika. Sige, magkahapdod-hapdod. Wala ba ya po di ba way ahong YouTube nahay mo ng 215 hours ba ya po? Pila ka subscribers? 160. Ya pila na kuwang. Wa ko kaila sa mga subscribers. Pila na kuwang te. Te, Ha? pila na kuwang. Daghan pa kuwang oy. Pila kuwang gani ka hours. 215 lagi ang ahong hours lagi ko dako pa kay kuwang Pila gani angay gani. Pila. 4,000. Unda ka ng 4,000, pili madawat niyo. Kuan makasweldo na. Kapuan pa ka, dalman ni ato sa Kinala kadyan. 1,000 Oh, call. subscriber. Pwede call. Ikaw ko managat ka call. Sa kadyan ba? Kana magkuan Mag-vlog ka ka. pukot. Mone, dagang views ka ron. Kung sa umato kong dagat, yung ligo ko sa silpo, apa kong baw mo, uman. Dili ka nang may kuan, kanang linaw. Kuan ka kuan, cellphone nga kuan. Pero mo yaho makalimot pa talaga siya ma. Nako cellphone yung musong. Yeah, ang uban mong i-video kay GoPro mangod. Na may GoPro na may kanang kuan na pang waterproof ga kuan sa GoPro gani. waterproof ga kuan sa kuan. Ano ba may tanong? Murag ka ng Kuan kuan. gayahay ka na lagi. Lagi lagi, doon na ito mga katakamot bati. Natin murag ka ng kuan, igot mo dito basta kay Manjod GoPro. kita nila ang sweldo lang baga kayo. Milyon naman gud lang kuan Ay milyon. mo fag man na. Kuan ka? Kay pobre sila ba? Nya. Kuan naluoy yung mga tao. Yan na. Kaon na. Yan na kay kinira. Kanya kay butter frosting mi siya dai. Ay, kuan din. Whipping cream. Matudlo pa gani usahay. Whipping cream. Nakalimot ko mo pero hula pero Muna dabong ka ng mga na guwa nagibo ko gani nasa yung pilion man. puti. Ha? Nalito ang gikaon Hanggang may man ang gipili katong dagko kay kung kitay kung dagko tulo na kabuok. Di kining mga anak, muna klarong dabong kuha na. Kalburo lang na. Puti-puti ganina. Asublo na ba klaro kayo. Pang kalburo na. Masa ada nang purma ng kalburo powder na siya? Ba? Powder order nya. kag tubig. Kita kanang saging, butag powder nya kanang tabunan og kanang mga newspaper, mga papel-papel. Nga na magagamay akong royal. Amo na mahinog. Dali, mahinog. Dungan, kainog. Di gusto nyo ka magkalburo, dinagkan nga dili ka. Butang Pero kag baril. makadaot mananaw, makadaot na kulo. Butang kag baril. Bubuan mo sa kalburo. Impang humor itong mga saging nakabuhaon. Angay kay kuan madri ka ka orang gibot. Dili ka, di ma-minimize ang imong gasto. Yan ako lang. Itong daog kay kanang mga isa ka basket lagi niya. Kinadaghan kay nagbuhat. Niya butang na ng kalburo. Lagi. Madri ka ka orang dali makahinog man no. Matrikas, kau mau siguro ng imong kalburo. Matrikas ka. Down. Bok. Ila, indako na yung muntihan de. Wala ka na ni Oh, gitapuan pug kunin mo may awa. Ako din na. Nara ko ano eh. Dini makamancha.
Ito man na. Chocolate anak, cake. Dili ako igakuan mo ha. Dili lagi ni makamancha. Cake, good na. Cake doy. Dili mo mancha. Ang icing ko ba na Dili lagi. Saan ko na di? Nahuna agad. wala ka gusto mo. Nalawin ka mo, mukha mo na si Sure na kaya? girl of cake na. Ito. Dili lagi siya allergy ho na. Allergy na sige mo. Allergy yun na na. Israel, di mo panda yun. Di mo fik dayon. Itlog, grabe. Itlog ko yung magmurag mo. Butoy-butoy. Pamahaw ba? Hindi na mo allergy pamahaw. O si Jack kay was man kayo ka ito ga musudan kuan. Allergy. Chicken. No cost, no cost. It legend sa iya. Matawag sa TV. Iya. Chicken. Nakunit. Okay. Ingit ako ya. Chicken o yun no. Mura mo ka. Cake. Amerikano. Wala mo mag-download. Wala mag-download ba kay putol-putol English. Buang. Call subtitle. Sami ka. Kaya ka na ba? Uy, ay it's a Israel. Kaya ka na ba? Kapilian des maka. Nga na, bito ng ubang mukbang. I-eat sa kalit ang pagkaot. Ja. Katag. Oh, tanan buhi pa pusit kan ora dayon. Iboy tap. Oo, ka ng buhi. Pabitaw tayo. Ilunod tayo sa Asa mag-isod beto kag tapang kay murag kuan maglain akong Oo. Ako mo, buhi tapang ba na? Sumbagay yung duha. Baksing-baksing yung pura buhi tapang. Kapil sa Pinoy Big Brother. nasi ya. Ikaw po, Ang girl Big Brother, tapang, bakit kay para ko ano? kuan ka. Si Girl tapang, ya mag-collab mo. Boy tapang versus girl tapang. Because mo kaya. Asa may kanal ho. Aya mo ka mo. Daghan ng subscribers ug na kay ka. Na willing mo collab nimo, na mo willing mo. Tabang Namuot lagi ko tunay nanawag na huma ba ma. Ma nanawag sa cellphone ma ba. Unsa man na? Ang tingog kay mo na ba jug bayit og tinga. Lagi panghiwa pa dong. Ma'am, okay ra nimo mag-collab ta magkuan ta sa Prawn Farm. May bugog pwe. Eh, sure, oy. Naila si Joy, dili siya. Ang paya ina po mo. Duda ko just. We, may sigan mo. Dahil prank ron eh. Sure, oy. Tarong ba? Hindi yan kasi katawa. Isa ba tong idea? Yaha. Tawagan mo, tawagan ako kay Paulaw ni. lawag manok na. Ano na lang, dini work ni boss, klaro sa number ni. Laro na. Si Gia mo kay tawagan mo ka sana. Hello ma'am sa call center ni sa Center Block na. Willing like mo trabaho ma'am. Oh, willing ko kayo sir. Kala. Ay si Claire pala mo kay katong. Katong bitaw, usa to ma? Katong ayuda mama. Tawagan pa na si Claire sa ayuda na, ma'am, napayo, naparo ayuda ay atong kana. Yung muna na baron ma'am, dunga lang atong DSWD kay. Ay, body Claire. Oxygen, nanawag ko sa hagna. Hello, kinsa man eh? Yo, hala, gitiawan na tatong kuyanan nila adto. Nga na bitaw si John. Hibaw na iyang number kayo pa bata-bata. Abi ko tiawan lagi nang gikuyan sa hagna kay Ito ngano. kasana. Tawag ko ni Jan, natinga ko. Sa mo guni di mo tali mo maohang tawagan diha ibalik tanaw ka. Jan mo nahadlok ko ba kung di maohang na Oy, tanan. Blake. Pasulan sa Sino nang guda to pikas mo. Ayaw kay makawin sila. Oh, Hindi na may kay busog na ba na sila may basig malibang na sila. Asa na? Wow. Dati ko kay kon ka na sige la. Ay, oo. Abo. Biligan, hoy, isawa ta ta di maglangasa. Kamerason ka diha, kamerason na ibang mata. Agay. Duwa ra budget na. Ayaw na kay kamerason ka, Sa makaurasa. naglawong. Huy, mo atubang ra bagad Ay, niya. ay, lagi kay basta na siya na lingkuran magduwa na siya. Ay pa kay kubot kag manok kuya. DJ. Tuwali na, Teres. Si DJ. Mo inom chicken,